Tungod kay mamanday man si Mister, panagsara makapanagat, tagaan na may isda sa among silingan. Isda og prutas, guys. Ang gihatag sa among mga silingan, guys, atong dawaton, hello guys, aming buntag guys, Luzon, Visayas ug Mindanao, kutob sa aboton ning maong social media guys. Nagpasalamat ko guys kay dunay mga silingan nga muhatag namo guys, maisda naman, maprutas. Nas Biblia guys nga bulahan ang muhatag kaysa mudawat. Mabaron guys sa Bible, bulahan ang manghatag sa imong isig kaingon kay taga gantihan man siya sa Dios. O kaha tungod sa kabuotan sa tao, tagaan gyud siya og kanang gasa, di ba? Nalipay naman pug ko guys kay kung do na po'y grasya hatag sa mua, amo pong i-share pod ngadto sa uban. Angay-angay guys, kana pasalamat nga gitagaan patag grasya sa Ginoo. Og ang nanghatag namo nga silingan guys, amo ra po mga igsuon, kaning amo ang dapit ani kay gatapok raman among igsuon og mga igagaw. Sila jud manghatag jud kay namo guys kay daghan man sila grasya. Magada sila mga prutas, makakuha po sila isda o makapangluto sila guys, manghilas po sila namo. O sa amo pong bahin guys, kung kami po makaisda, muhatag pod mi para nila. Pagkakaroon guys, namanday man gud si Mister kay dili gyud ako papanagaton kay mahadok mapukog malate kay uwaw man kaadyo manarbaho nya kumutongha late na, di na ta pabalikon sa ato ang amo ana mo na mag-igam jud ko guys. Ako jung atimanan akong bana nga dili gyud malate sa iyahang trabaho kay ang kakugi guys, maora joy puhunan ang atong kakugi o dili gyud nato usikan ang pagsalig sa ato ang amo. Guys, sa dili pa gid na matapos ning maong video guys, nalimot na hinuon ko pagpasalamat sa tag-iya sa prutas ug isda. Salamat sa isda ni Valentin ug ni Sinyang sa way puas nila pagpanghatag namo guys, ug sa ila pong milon. Salamat kaayo Sinyang o Junior, si mga niri gyapon ni guys, o kang Alan Nangkil o kang Nini, amo arpong mga igagaw o igsuon. O si Ma'am Hiling Kabato sab guys, nihatag pod siya namo og kanang milon. Nakapanghilot ko nila atong niaging gabi guys, gipadadaan po kog milon. Salamat kay attorney, hapit naman ko no malimot nimo. Salamat sa milon nga gipadala nimo gawa sa kwarta.
Yung ta ko mo daot si milon guys. Pero kay ayla man kuno daeng abot wa man palita. Nalipay po ko ani. Ako pong gidawat sa dakong pasalamat. Kay tagsaray mo hatag guys. Pero ubutan jud tang tao daghan yung muhatag di ba? Joke. Paborito yun ang milon guys. So nya pag humana magpangaon na milon, mga nagjug ko aning ilaha mga ways kay adto na po ng tanom. Kuliktahon jud nako ng mga panit ani. Kaya akong ikon sa mga tanom kay dako kay ni katabang sa tuang pagpananom. Para vitamins nila guys. Kay manundog ko atong ako ang amiga nga sus dagko kay ang buwak, dagko kay dahon kay gumikan kay ang mga panit sa prutas itungtong man dito sa kaang mo nang ako jud ning sundugon guys. Pero makita baya pod nga tinuod jud. Si Mr. ani gahanday-handay na ni kay giinitan tingali. Gahanday-handay na ni siya guys. Balik trabaho na pud ni puhon. Kini among milong gikaon ron guys, why eyes pero nindot gihapon. Wa man may rip lagi. Ay matoy pa ni Mr. Di magani mi halos kabayad og kuryente, magkuha na po ako mig ref. Amo ni ang kuan ni Ma'am Kabatos, Hilin. Yung attorney yang gipadataw ni kay daghang po siya milon dito sa iyahang farm. Nakaadto na mi siyang farm guys, kauban sa mga vlogger sa amo mga suod nga mga higala. Murag katulo na mati mi nakaadto sa ilang farm. Nang invite na po ni guys ug mobalik na po kuno mi didto. Kaya ron sa ingon banding-banding kuno gihapon mi kauban sa mga vlogger. Nisugot ko ani guys pero wa pa ma-schedule sang adlaw. Basta kay kung makalugar ang mga vlogger, amo silang dadon dito sa farm. Nining tayo guys, ang akong anak nga nagtrabaho, iya laging pambot kay gisakasaka man. Gatisting siya padagan guys kay iya nagisuta og unsa nay status sa iyang makina nga taud-taud na ra ba ni wa makadagan guys. Muna nga iyang gitistingan dito sa loud. Medyo ni bawd po gamay guys. Buntag sayo ni. Wa pa makasida kang adlaw ani sayo kay siya ni testing. Aga ko ning junior guys, may gatisting ning maong niyang sakyanan. Di man siya katisting aring among duol kay nabaw pa man. Dito siya sa loud guys. Halos di makita na sa camera. Di katingani mag-testing guys, sige lagi nagbalik-balik, makayon pa ning uban og unsa ba ning gapauso man pero testingan jud nila guys kung unsa ka kusgon ang ilahang sakyanan. Pailin-ilin ka mulingkod sa dong o lingkod sa ulin or anak kasto nga og asa jud kusog nga mudagan ang imong pambot. Sa yugyugon pa nila ni guys, ambot unsaon na nila. Sa dili patapusan ako ng maong video guys, shout out sa ako ang idol si Ma'am Flor Dilis Burato, ni Ma'am Amy. Sa mga Buratos vloggers guys, dinanunganlan tanan. Salamat kayo sa inyong pagsilip guys. So ako moingon, bye-bye.